Si Kristo og si Adan. Roma Kapitulo 5 versikulo 12 hanggang 21. Ang sala nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios, ug ang iyang sala nagdalag kamatayon. Busa miabot ang kamatayon sa tanang mga tawo, tungod kay ang tanan nakasalaman. Kay ani anang daan sa kalibutan ang sala sa wala pa ihatag sa Dios ang kasuguan ngadto sa mga tawo. Apan kon walay kasuguan, ang sala dili isipon batok sa tawo. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang kamatayon naggahom na sa mga tawo bisan sa mga wala makasala pinaagi sa paglapas sa sugo sa Dios, sama sa gihimo ni Adan. Si Adan mao ang hulagway sa usa ka tawo nga umaabot. Apan kining duha dili man nagsama, tungod kay ang gasa sa Dios dili ikatandi sa sala ni Adan. Tinuod nga ang sala ni Adan nagdalag kamatayon sa daghang mga tawo, apan labaw pagayod niini ang grasya sa Dios nga mao ang gasa nga miabot sa daghang mga tawo pinaagi sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Ang gasa sa Dios dili ikatandi sa sala ni Adan. Ang sala ni Adan nagdalag silot, apan tungod sa gihimo ni Kristo, gipakamatarong gihapon kita sa Dios bisan ug daghan ang atong gibuhat nga mga sala. Kon tungod sa sala sa usa ka tawo nga si Adan ang tanan mamatay, nan, labaw pagayod ang bunga sa gihimo sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Kay kadtong mga midawat sa dako nga grasya o gasa sa Dios pinaagi kang Kristo gipakamatarong sa Dios, ug makaangkon silag kinabuhi. Busa tungod sa sala sa usa ka tawo ang tanan gihukman nga silutan. Ug sa sama nga pamaagi, tungod sa matarong nga gihimo sa usa ka tawo gipakamatarong sa Dios ang tanan, ug hatagan sila og kinabuhi. Tungod sa usa ka tawo nga wala magtuman sa Dios daghan ang nahimong makasasala. Sa sama usab nga pamaagi, tungod sa pagtuman sa usa ka tawo daghan ang pakamatarungon sa Dios. Gihatag sa Dios ang kasuguan aron makita sa mga tawo nga daghan ang ilang kalapasan, ug kini midaghan pagani tungod kay adunay kasuguan. Apan bisan og nagkadaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya sa Dios. Busa ingon nga ang sala naggahom sa tanang tawo ug nagresulta sa kamatayon, ang grasya sa Dios nagagahom ug nagaresulta sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay tungod sa gihimo ni Hesukristo nga atong Ginoo gipakamatarong nakita sa Dios.